na pud nagtapok sa eskina, kape o pinapay pero chismis ang bida. Buntag pa lang nyaana sa tindahan, murag reporter sa tanang kasikas. Kinsay nag-away, kinsay nagbuwag, bisan walay labot, apil gihapon o pangutan na. Cellphone sa kamot, mata naglibot, tanang lihok sa silingan, ilang bantayan. Kung walay balita, ilarang himuan, unya ang tinuod, mausap na hinuon. Oy Marites, undangin na, di tanan istorya angay ipakatag. Mas lindot pa ang respeto o gugma, kayang chismis kasakit ray dala. Ayaw sige chismis, Marites uy, di tanan balita tinuod yun. Kung walay ebidensya, hilom na lang, kayang pulong makapasakit yun. Ayaw sige chismis, Marites uy, pagtabang na lang kaysa panaway, mas lami ang kinabuhi nga malinawon. Kung respeto ang atong buhaton. Yo, storya diri, storya dito, pag-abot sa katapusan, dili ay tinuod. Ang giingon nga sikreto, nahimong radyo, tibuok barangay, kahibalo dayon. Busy sa uban, wala tan-awa ang kaugalingon. Mas maayo pa ang pagbaning kamot karon, kayang oras nga gigahin sa panlibak, mahimong kalampusan kung sa trabaho ibutang. Kung nakay isulti, siguro hanga tinuod. Ayaw pagdugang kung wala kay kasiguruhan, kayang pulong sa masapana, kung makagawas na lisod na ibalik pa. Ayaw sige chismis, Marites uy, paway sa palibak matag adlaw. Pagpagkatawa, pag tinabangay, maonay tinuod nga kalipay. Ayaw sige chismis, Marites uy, respeto ang atong ipakatag, kayang barangay mahimong malinawon. Kung gugma o pagrespeto ang atong pundasyon.